Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausap kani. Karong adlaw tangga sa ulog ang piyesta sa pagkakabig ni San Agustin, ang doktor sa simbahan. Atong Panginoon Santos nga misa ang kalinaw usab atong kalinaw sa tatag sa atong pamilya o sa atong mga tagsa ka mga kasing-kasing. Maigsoon sa kita sa atong mga salamatan kita sa pagsaulog ining Santos nga misa. Isugin ko ang atong kasalanan sa walay paglimot. Isagilon ko sa hinggaman nga iningalamo bisa nila sa Himaya sa Diyos dito sa langit. Ukatay sa iyang mga tao, hindi sa yuta, Pinoong Diyos, lagi nuhay, kisahan, makalataw sa ganda. Nagkasingambang kami kahalimu, nagkapasalamat kami kanimo, nagkatay kami kanimo, tungo sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, Ikaw lamang laki halago,
Kristo. Lupa sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, Magampo kita. O Diyos nga nagtudlo ka sa tibuok kalibutan, pinagi sa kinabuhi o pagwali ni San Agustin imong obispo. Itugot ka namo nga ngamuyo kami nga mga mahimo kami mga saksi sa imong kamatuoran alang sa kalibutan. Diya sa paglakaw namo nga na kanimo, sinunod ang mga paniingna niya kansang pagkakabig among gisaulog karong adlaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesu-Kristong imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Mga igsoon, ang gugma dili makabuhat og dautan sa silingan. Busa, ang gugma nagtuman sa balaod. Nasayod mo unsa kining orasa. Kini ang oras sa pagmata. Kaya nga tong kaluwasan mas duol na kaysa nagsugod pata sa pagtuo. Ang kagabhion hapit na mulabay og mibanag-banag na pod. Busa, isalikway ta ang tanang kangit-ngit. Sangkapan ta ang kaugalingon sa mga hinagiban sa kahayag. Kay nagpuyo man ta sa tumang kahayag sa adlaw, magtinarong ta uban sa kaligdong. Walay kumbira nga uban naghubog-hubog, walay pamuta o mga bisyo, walay pag-away-away o kasina. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesus-Kristo. Ayaw padala sa kabubuton sa unod ug ayaw sunod sa mga tinguha niini. Dawata ang mga huyang sa pagtuo. Ayaw sawaya ang ilang katahak. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing, O Diyos putlian. Ang ako kasing-kasing, O Diyos putlian. Kaluy ako, O Ginoo, sa makanunayon mong guma, sa imong kaluoy, ang akong kasalanan papasa. Ang ako kasing-kasing, O Diyos putlian. Sa kalipay o kamaya, ako puna, kining bukog nga imong gipulpog sa diyaan. Ako kasing-kasing, O Diyos putlian. Ang
ang akong kasing-kasing, O Diyos, putliya, sa bagong tarong nga espiritu, ako punang Akong kasing-kasing, O Diyos, putliya. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Awit ang taang Ginoong Jesus, awit sa gumapagdahil. Hallelujah, Ang Ginoo maanaa kaninyo. Panaasang kanimo. Kinutlogikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Singayaw ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus, may tawo nga may duha ka anak nga lalaki, ang manghod miingon sa amahan, Tay, hatagi ko sa bahin nako sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan sa duha ka magsuon ang kabtangan. Human sa pipila ka adlaw, gitigom sa manghod ang iyang bahin, ug mipanaw sa layong dapit ug nag-usik-usik sa bahandi sa hagukang kinabuhi. Sa nahurot na ang tanan, may dakong gutom dito ug nagsugod ang iyang kawadon. Nagsuroy-suroy siya sa pagpangitag trabaho ug nadawat nga tigtaatiman sa mga baboy sa uma. Hapit na siya mukaon sa pasaw sa baboy, aron masudlan ang nagkutoy niyang tiyan. Bisa gamay walay muhatag niya. Adtong tungura nakaamgo siya og namalandong. Ang mga sulugoon sa balay sa akong amahan buhong sa pagkaon. Samtang hapit na ko mamatay sa gutom. Mubarok ko mopauli sa akong amahan ug ingnon ko siya, Tay, nakasala ko sa Dios ug nimo. Dili ko takos nga tawag imong anak. Himo ako nga usa sa sinuhulan mong sulugoon. Mitindog siya og miadto sa amahan. Layo pagani, nakit-a na siya sa amahan nga naghinuklog niya ug nagdagang mitagbo sa anak, nagigakos ug gihagkan. Miingon ng anak, Amahan, nakasala ko sa Dios ug nimo. Dili nako ang ilhon nga imong anak. Apan gisangpid sa amahan ng sulugoon o giingnan. Pagdali, pagkuhag sapot ug ilisi siya unya, singsingi ug sapatusi. Dadadinhi ug ihawa ang linaming nga nating baka. Magsalo-salo ug magsadya ta, kay kining akong anak namatay o nabuhi usab, nawala ug nakit-an. O gisugdan niya ang kasulugan. Adtong tungura ang magulang dito sa uma. Sa paguli niya sa duol na siya sa balay, nakadungog siya huni og panagsayaw. Gisangpit niya ang usa sa mga sulugoon o gipangutana sa hitabo. Gitubag siya, mipauli ang imong igsuon, busa gipaihaw sa imong amahan ang linaming nating baka, kay nahibalik na siya nga buhi o luwas. Nasuko ang magulang sa gibuhat sa amahan o nagdubili ipagsulod. May gawas ang amahan o nakigsulti niya, mitubag siya. Daghan ang katuigan nga nagsilbi ko kanimo. Bisag ka usa wala ko mosupak sa imong sugo, apan sukad wala ko nimo hatagi bisag usa ka kanding nga kasalaluan nako sa akong mga barkada. Sa pagabot hinuon ining imong anak nga nagusik-usik sa katigayunan o giwaldas-waldas niya ang mga puta. Giihawan mo siya sa linaming mga tating baka. Mitubag ang amahan sa pag-ingon, Anak, kauban ta sa tanang panahon o nagkaambit ka kanunay sa tanang akua.
Angay lang nga magsaulog o magsadya ta, kang imong suon nga namatay, nabuhi, nga wanawala apan nakaplagan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan. Init ba ang tanan? Init, no? Atong hikatong katapad ng naon, happy pista kanimo diha, inaay mo katapad. Di kasulti kinatugman, di ba? Kung imo ng kontra, yo hikapa, tay sagpaon ka diha. Maigsuon, ang ibong Ebanghelyo karon adlaw mahitungod sa istorya sa anak nga nawad-an usa ka sugilanon nga pamilyar kaayo natong tanan. Amen. Kaba mo ni atong gibasa ang Ebanghelyo karon, kaba wala. The prodigal son, di ba? Lucas chapter 15. Muni pamuso niya nga istorya. Muni gitawag story about the father and the son. Ang atong liturhiya karon atong gihanay basin sa pagkakabig ni San Agustin. Mao nga atong Ebanghelyo lain atong gibasa. Apan dili lang kini istorya sa usa ka anak nga nasayop, kundi istorya usab sa usa ka amahan nga puno sa gugma o kaluoy. Sa imong kaugalingon, gibati ba kag kaluoy sa mga tawo nga ninahanglan? Gibati mo wala? O maningog, katugo na mo? Ang batanong anak, bibiya silang balay, igasto ang tanan iyang kabtangan, iyang bahin, ug nahugno ang iyang kinabuhi. Apan, sa dihang nakaamgo siya sa iyang kahimtang, mibalik siya sa iyang amahan. Ug unsa ang gibuhat sa amahan? Wala siya maghulat nga magpasaylo una ang anak. Midagan siya ron sugaton kini, gigakos o gidawat pag-usab. Kamo naman tayo mga anak no, kung anak ng binuang muuli sa imong balay, imong sugaton, imong gakson o imong bunalan, imong gakson, imong dawaton, istoryahi di kumutuwa na imong bunalag binugha. Kini nga istorya makita nato sa kinabuhi ni San Agustin, ang pamuso nga doktor simbahan. Sa iyang pagkabatanon, si San Agustin nagpuyo usab sa kalibutanong kinabuhi. Nangita sa kalipay sa sayop nga paagi, nahulog sa sala ug layo sa Ginoo. Apan adunay usa ka butang wala mawala, ang gugma sa Dios ug ang pag-ampo sa iyang inahan nga si Santa Monica. Si Santa Monica sighilak, bantay ka niyang mata, mura na siya, ang mata murang mulam na si ginilakay para lang mo convert niyang anak, ayang anak nga napariwara si Agustin. So sa kapunto sa iyang kinabuhi, nakaamgo si San Agustin nga ang tanan niyang gipangita sa kalibutan dili makahatag og tinuod nga kalipay. Amen. Di ba? Tinuod natin mga bahandi, kini mga bahandi, lawa man lang nato, diha dayon. Kung kita mabiya sa kalibutan, itong bahandi atong ibilin sa itong mga pamilya, igsuon, usahay, kining bahandi, mo isinugdanan sa pakig-away, panagbangi sa pamilya. Tinuod, dili. Tinuod, no? Magilugay sa bahandi, ang nabilin di ay, ang yuta ra sa misitira, ang ilugan, pagyud. Mo nga, mibalik, si San Agustin nga to sa Ginoo ug sama sa anak nga nawad-an gidawat sa Dios nga puno sa kalipay ug kaluoy. Maigsuon ko diha ni Kristo unsa man ang mensahe ni alang kanatong tanan karon nga misimba. Una, walay tawo nga layo kaayo aron dili na makabalik sa Dios. Bisan unsa pa kalawom sa atong sala, ang Ginoo andam kanunay sa pagdawat kanato. Ikaduha, ang tinuod nga kalipay makita lamang sa Dios. Sama ni San Agustin miingon, restless in our heart until it rests in you, O Lord. Ikatulo, kinahanglan kita muangkon sa atong mga sayop ug mubalik. Ang anak si Ebanghelyo nawad-an, wala magpaabot nga siya perpekto, miduol,
bisiya bisan sa iyang kahimtang nga makasasala. Mo bitaw sa atong pagsimba karon natin mga pagampo ngadto sa Dios. Amen. Do you have prayers to God in this Holy Mass? Na yung pagampo, wala. Ang pagampo, undangan na ang walidri kay kaulion nami. Karong adlaw, the Lord invites us mao kini kung kita sama sa batanong anak panahon na sa pagbalik. Kung kita sama sa magulang nga anak panahon na sa pagpasaylo ug pagdawat. Kung kita ginikanan o leader panahon na sa pagpakita sa kaluoy sama sa amahan. Ang pagpasaylo lisod nato buhaton. Amen. Tinuod ka na. Apan ang imong pagpasaylo nga tinuoray makakita ang imong isig kaingon nga ang Dios miturok sa imong kasing-kasing. Dili ka mapasaylo ka because naapo kay pangayoon sa imong gipasaylo. Tinuod ka na, di ba? Kung maigo mo, kamo na'y bahala. Maigsuon ang Dios sama sa amahan sa maong sigilanon. Kanunay naghulat ka natong tanan nga muduol kaniya. Kanunay anda mo dawat o kanunay maghatag og gugma nga way kutob. Walay sinugdanan o wala pa'y katapusang gugma para ka natong tanan. Sa atong Ebanghelyo, atong makita mismo, pilion nato asa kita. Ngari ba ka sa anak o ngari ka sa maguwang? Pagpili. Kung ngari ka sa anak, adunay pagbasol sa ulahi. Pero kining maguwang nga diin misunod lamang sa amahan. Doon na ang panahon nga atong tumbuyon ang maong nagtabang kanato. Si Kristo anda mo dawat kanato ni sungkod ni Kristo. Sama ni San Agustin ang iyang pagkakabig mo example of being the Lord is really present. The Lord is working on him. Bisan siyang kinabuhi nagpakita ang Dios sa iyang pagkasiya apan iyang pagbasol ang iyang pagkakabig aduna usay kapasikaran sa atong pagtuo karon nga diin kita moduol kay moingon kita Ginoo pasaylo ako sa akong mga kalapasan. Amen. Palihog manindog. Sa matag pagkakabig sa kasigilanon bahin sa walay puno nga pagpangita sa Dios alang sa katawhan ug sa pagtubag sa katawhan sa tawag sa Dios ngadto sa kinabuhi uban kaniya sa atong pagsaulog karon sa pagkakabig ni San Agustin. Magampo kita sa Dios nga kanunay unta kitang magmabinuntayon sa inadlaw nga tawag sa Dios ngadto sa pagpag-o. Sa matag pagampo kita moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, ilabi na kang Leo atong Santo Papa ug ni Alberto atong obispo nga ilang giyahan ang panon nga gitugyan kanila ngadto sa mga tubig nga nagahatag og kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa tanang mga magsasangyaw sa Ebanghelyo, ilabi na ang mga misyonero nga ilang ipaambit ang kalipay sa Ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, ilabi na kadtong wala pa makadungog sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita nga ang mga nasud maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat
nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diya sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga ginikanan nga adunay mga anak nga nahisalaag, nga ang panig-ingnan ni Santa Monica sa walay huno nga pag-ampo mahimong tinugdan sa paglaom ug kusog alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga kabatanunan nga kanunay nilang pilion ang dalan sa pagkabalaan ug pagkamatarong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanato nga ania karon nga kanunay natong masinati ang atong kinabuhi, ang gugma sa kaluoy sa Dios, ang atong maluluyon nga amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang matuuhon nga mipanaw na, nga dawaton sila sa Dios sa iyang langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Dios sa mga amahan, hinundumi nga among pagpabos o ipakita kanamo ang imong walay katapusan nga kaluoy. Hinaot nga ang pagkakabig ni San Agustin, magdasig kanamo sa kanunay nga magpangita kanimo sa tibok namong kasing-kasing. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. May igsoon pagampong karon nga silpiso dawaton ta sa Dios nga amahan, magagahom sa tanan. Dawaton na ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabut, alang sa pagdayon paghimayan sa iyong ngalan, alang sa nagkapasalanan sa tibok na iyong santos nga simbahan. O Diyos, nga kagagahom na maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos, nagmatuod sa himaya sa Dios noon nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan gikan kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasan kanim. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Ang managibayaw ngadto sa Ginoo. Magdurong kita sinuong atong Dios, angay o mataron. Santos nga amahan, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan, angay mataring magpasalamat kami kanimo kanunay yung sa tanang dapit. Santos nga mahal, Dios nga tunay magkagagahom sa tanan ng matarang magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, kay mong gitugot nga magsadya sa simbahan, ang simbahan diha sa pista ni San Agustin, nga ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panig-ingnan sa santos ni nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi siyang pagwali o gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga magapaymuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel mga santos sa langit, nagadayag kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoo Diyos sa kalahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usana sa kahinan, daygunang nag-aagi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan, Usana
sana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tumaran sa tanang kasantos ipadalangin mong espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pasakit siya ang kaugalingon mikuha siya og panipasalamat kanimo mipikas og bihatag niyo sa tunun-an og miingon dawatang itanan og kana kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaniniyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis ipasalamat mo pag-usab bihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mulining pa mataginom na mulining pino nagmantalak kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus, hangtod nga mo balik ka. Aron paghandom sa kamatayan ng pagkabanan ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan, ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kami giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawdaw Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hindi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Pinpida sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Demi sa pangaigsuon nga nangamatay malumon man sa imong kaluoy. Pagsudong sa kahayag sa imong nawong kaluoy kaming tanan. Nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose iyang bana uban sa apostoles uban ni San Agustin ang tanang mga santos nga gatuman sa imong kabuton latas sa katuigan uban kanila amay kaw nga daygon ug amay kaw ang himayaon pinagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag kanimo kagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan to gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan.
Mga kami Ginoo, tanda kasi magkasama paabot kami nga malaumon sa balik ni Yesu Kristo, among manunubos. Kainuman ang gingharian, ang gatulog ang himaya, ang sa kahangguran. Ginoong Yesu Kristo ngayong kasi mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, nga akong kalinaw hatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang mga salagon ng pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kaino sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Wala sa pinig. Ipakita ta ang panaginig sa unay kalinaw. Peace. Kuya sa bis na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maruy ka, maluoy ka, kanabot. Kuya sa bis na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanabot. Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalina. Kini mao ang kordero sa Dios ang nawagtan sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay mo kalawat kanimo, hapan ipambulong lamang o mamaayo ka. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Wala kaayo, pagkalambu ang pagtuo sa unan namong mga Kristiyano. Kay ang mga lanyaw nga niabot ni iniyuta, na maulig kay nalupig pinapulapo. Kung pinapay ang katuigan, si Pario na ninaw bigas pinilabot man. Usapay ang nasinugan, ibahin mo nakanglagan. Santo Niño, sa among kinabuhi, imong kabuton, nga ikaw
tungod sa imong gugma, imong gibud nga ikaw makapalagan. Tumigi palambo sa mga pari Agustino ang nagtisod ngalisod sa pagtuo o ilang gipatuo ang imo simbahan diya mismo sa lugar di ka nakapalagan. Paglabay sa dagang katuigan, nidaghan pa ang katawan na nagtuon kung nagmahal ka nimo. Kung pinaranggang Santo Niño, Osilio Santo Niño, sa among kasing-kasing hinaun-unta nga ikaw magaglagan. Sa among isig katao nga nagatuaw kanimo, makita ka unta nila kanamo. Kung makapagdayon kami Ginoo sa pagpalango sa pagtuo, daghang sa angang kasing-kasing na makakapnang na kanimo. Santo Niño, sa among kinabuhi, imong kaunudon nga ikaw makapalagan. Santo Niño, tungod sa imong gugma, imong gibud nga ikaw makapalagan. Ikaw makapalagan. Ikaw makapalagan. Tara. Tara. Pag-ampo kita. O Diyos nga gamhanan sa tanan, pinagi sa mong pagigugma o pagsimba, itugog nga kami nga mga lawat ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panag-ingnan ni San Agustin, kiniamong ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Katalimbanong pangalihan ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga malalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi si mong larawan nga milagroso. Dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug suduo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman
Tudluy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among nahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Señor Santo Niño. Hayagi among salabutan, inita among kabubuton, linisa among lawas, santusa nga among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot. Subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Señor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kagalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggi atagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himoa kami makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami ni Gugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami diliunta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, magigugma kanimo, o magalagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami mamalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Señor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapobsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kagalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, Tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulog mga kamot dili na makabuhat ug kami maginusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasukog among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay suwalay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod og sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita, O Señor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Diyos nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, nga dilid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gid ikaw mobiya sa pagamuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog ya sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, o nangamuyo kami kanimo, tan-aon mo nga maluluyon, ang among masulubong mga kasing-kasing.
Himuang among mga pag-ampo, makatandog unta sa malumuo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Waadiri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug ginabang, aron kami magdaig kanimo uban samahan og sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap ka rin. Iduko ang inyong mga ulo at ang panangiuon ang panalangin sa Dios. Ginoo, higatagan mo kami daghang mga higala diha sa langit. Pinagi sa ilang pagampo, nagasalig kami nga bantayan mo kami kanunay o nga punon mo ang among mga kasing-kasing sa imong gugma. Itugot kini pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O ang panalangin sa magagahom nga Dios, Amahan, o Anak, o Espiritu Santo, magkonsulta kanimo magpilihan ni kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa ninyo ang kalinaw o gugba ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!